di ba manglag tagpat pa. Dito kita padulong ron kay nagbata dito. Yay! Aw. Wala sa dili nakha kay mag cellphone ako ha. Okay pa. Sige. Dagata ko oh. Nak! Dali na dira kay pasado na city na. Mato pa biya kag part. Nagbata ron dito. Opa, nangilis ako dire. O sige, pagdali dira. Ay, wala mo kay kadula diri pal. Suminga man diri ah. Paabot lang dira nak. Nalagi maabot karon. Nanay kadula karon. Okay pa. Lala ka kay lalapog ko. Giya ko lang. Pa. Oo. Muna na ko pa. Kainis na ko, madto na kog park. O sige, ato na rito. Una lang rito kay mapas ako. Sige pa. Park? Pa! Oh, Atubangan na rin sa tumbalay ang park. bang na gani? Nganong dito magaling dagan sa likod? Ginara man dira, tang ginatanaw ra man ta ka. Nakalimot ko pa. O sige na, dula na dito. Kananay bata oh. Uy bata. Dula ta. Ali. Nge, naabaday bata nga bunguton. Bungot naman ka. Hinawayon man kay ka. Yan eh, no akong naong. Liwat sa kong papa, baby face. Tinood daw kay. Pataka ka. Urang kay unggoy. Taka ramang ka. Ikaw manggani, mura kag badyaw. Naabaday ba dyan nga ingani ka gwapo? Nga nakakapagkaon. Ay bako na ikaw wala. Labang ko sa kong papa. Kay dula man migdampaw niya. Magdampa mi. Kami dyan ni Papa. Kaya magbuhat miglami on niya. Dak. Na, basta't kaya ang natanaw ba? Ang nauna, Jackson man may Papa on bi. Parehas man na ipalab sa tong papa. Na, amigo na ta. Sige. Dali, lingka dala ah. Ali, dula kag manim ispo. Sige. Manim is po. Po. Apikolo. Apik. Mali, manayin mo. Limang tayo nga ito. Tama man to. Putak ka. Lamang ka dala. Ikaramat. O dad, bangka. Tama man to kuha. Kalaban na ito. Kuha mo makaon. Tayo kong pagkaon, be. Makuha mo na. Dalo, mangka. Anak pa, di ka diyan. Pa, yaway ka niya pa. Halangan man, be. Di man ka mangatag. Dalo, mangkay ka. Sama na. Sama na away ni Munak. Siya ba? Iyaw ka dyan pa ang kilakalit. Di man ka mangatag. Isa man. Kani? Ikaw ba? Agay. Kung wala ka ba? Gibungot na ka. Baka disiplina si mong amahan? Tugan na kang papa. Tugan na mo sa kong papa. Tugdira. Uy, nak. Ano nilak mo ka? Sino nagaway ni mo? Pagyaway ko atong tiguwang na pangitog na. Unsa? Iaway ka? Asa man na karon? Tuon. Pantay lang naroon ha. Dito ba? Asana. Asa man na asana. Pantay lang ako karon. Kaya tiguwang na pa ako. Hoy, igulang. Patay. Yun sa man akong anak. Saman, kumplito na nabukog na mo. Aw, anak mo ko na siro. Imong anak sir ba? Yaway niya akong anak. Muna akong disiplina, imong anak. Pero ay kapala ka sir. Ako po nisipla lang akong anak. Lakilak na kay. Dako ka ng papa, di ko na makaya. Man pa. Lakilak na. Kusi-kusi ka. Anay!